Salamat worship team sa inyong pagpangalagad sa Ginoo pinagi sa giya kanamo dito sa diha sa pagdayeg sa Ginoo. Maayong buntag sa inyong tanan. I assume nga natulog mo gabi sayo kay Domingo man karon. O dugay mo natulog gabi. So I hope nga andam mo sa pagpamati sa pulong sa Ginoo nining kabuntagon. Usa sa mga pangutana nato sa atong kinabuhi mao nga nganong mi-exist man ko? Nganong ni ako? Di ba? Unsa may tumong sa Ginoo sa ako nining kinabuhi? Kung nabuhi ko, unsa man giplano sa Ginoo sa ako? Now, kana nga pangutana, pirmi na siya nga pangutana no? Kay usahay gud ang atong pangutana mo nga unsay akong gustong buhaton. Kana siyang pangutana dali ra kay sa matubag unsay gusto na kong buhaton sa akong kagalingon. Kay usually ang imong gustong buhaton makapalipay sa imo. No? Pero kanang pangutana ka unsa may gusto sa Ginoo sa ako nga akong pagabuhaton samtang buhi pa ko. Gabi kami ni Bayong ni adto mi sa Matina Playa na ay yang igaagaw dito nga namatay 21 years old pa. So nagkuan mi funeral magibi. So ang question na to ba sa dihang buhi pa ta? Samtang niya pa ta karon, unsa man gyud ang tumong sa Ginoo sa atong kinabuhi? Unsa may kalainan nato sa mga tawo nga walay Kristo sa kinabuhi? So, ang pangutana karon mao na naa ba tay kalainan? Kung tanaw nimo ang kinabuhi sa mga tawo o ang kinabuhi nato, naa ba tay dako nga kalainan o pareha ra ba ta? So dinhi kabuntagon atong tubagon na siya nga pangutana. Selected for what? Gipili ko sa Ginoo para sa unsa man. So before anang selected no, before ta gi-select sa Ginoo, gi-reject ang Ginoo. Si Kristo miabot siya ning kalibutana, gi-reject siya sa mga tao. So pero kita gipili sa Ginoo. Naay tumong kung nganong gipili ta sa Ginoo. So ning kabutagon kung magbasa ta sa iyang pulong in English na diha ato aning sundan sa binisaya no, sundin lang ninyo sa English o paminawa. Unya sa Mark chapter 4 verse 16 o verse 14 to 32 istorya ni Kristo no? Unya mipauli si Jesus sa Galilea og diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikalap sa tanang kasikbit nga dapit ang balita mahitungod kaniya. Nagtudlo siya nga siya sulod sa ilang nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinuguga og gidayeg siya sa tanan. Unya miadto si Jesus sa Nazaret, diin siya nagdako og sumala sa iyang naandan, miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron magpagbasa sa kasulatan og gitunol kaniya ang basahon nga sinulat ni propeta Isaias. Gibukhad niya ang linukot nga basahon og mao iyang gibasa ang dapit diin na sulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Gipadala niya ako aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag o pagpahiuli sa pananaw sa mga buta. Pagpagawas sa mga dinaog-daog o pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon, giuli ngadto sa piniyalan og milingkod siya. Mitutok kaniya ang tanan nga nidto sa sinaguga. Unya mingon siya kanila. Natuman karong adlaw kining bahina sa kasulatan sumala sa inyong nadungog. Nakadayeg silang tanan kaniya og nahibulong sa mga matahom nga pulong nga iyang gisulti. Mingon sila, dili ba anak man kini siya ni Jose?
Miingon siya kanila, sa walay duha-duha, inyong isulti kanako ang ginaingon. Doktor, tambali ang imong kaugalingon. Miingon usab kamo kanako, himua dinhi sa imong kaugalingong lungsod ang mga butang nga imong gihimo dito sa Capernaum, sumala sa gisugilon kanamo. 24. Apan sultihan ko kamo nga walay propita nga dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako. Daghang mga byuda sa Israel sa panahon ni Elias sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga nga may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila kundi ngadto hinuon sa byuda sa Sarafat sa kayutaan sa Sidon. 27. Ug may daghan usab nga sanlahon sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo, apan wala siya bisan usa kanila nga giayo gawas kang naaman nga taga Syria. Sa pagkadungog nila nini, nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinagoga. Nanindog sila og ilang giguyod si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod o gidala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natugod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawahan og mipahilayo kanila. Unya, miadto si Jesus sa Capernaum usa sa lungsod sa Galilea sa adlaw nga ipagpahulay, nagtudlo siya sa mga tao og nahibulong silang tanan sa paagi sa iyang pagtudlo kay may gahuman ang iyang mga pulong. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong natong gibasa nining kabuntagon. Gipili kita sa Ginoo. We are selected to rely in the power of the Holy Spirit. Nga atong i-rely ang atong kaugalingon diha sa gahom sa Espiritu Santo. Nining kalibutan na karon, ang mga tao sa gawas sa simbahan o sa gawas sa Christianity nag-rely sa ilang kaugalingon. Pero sumala sa example nga gibuhat ni Kristo mao kini. Nga ang Ginoo nag-rely pod sa Holy Spirit. Before ana nga passage nga gibasa, si Kristo miadto sa wilderness aron siya tintalon. Nagpuasa siya 40 days. After 40 days, mingon diri siya diri sa after 40 days sa iyang pagkapuasa, gidala siya sa Espiritu aron nga siya tintalon. So, most of the time, ang atong pag-ampo sa Ginoo, Ginoo, ilikay kami sa pagtintal. Daghan mga tentasyon, Ginoo, nining kalibutan na, ilikay kami. Pero sa kinabuhi ni Kristo, puno siya sa Espiritu, gidala sa Espiritu ang Ginoo sa wilderness, aron nga siya tintalon sa yawa. So tan-aw na to, nga gipakita ni Kristo, nga siya, usa ka tawo, gitintal siya sa yawa, pero tungod kay puno siya sa Espiritu, iyang nalagpasan ang pagtintal sa kalibutan. So nining atong kinabuhi, dili na to malikayan ang tentasyon sa kalibutan. Nga naman, ikaw giusab sa Ginoo pero ang kalibutan wala mausab. Nagpabilin ang kalibutan nga sobra na kayo ang kadautan. Ikaw giusab sa Ginoo, miduol ka sa Ginoo. Pero ang palibot nimo mao ra gihapon. Mao na nga giingon sa Ginoo nga kung wala ka rely sa gahom sa Espiritu sa Ginoo, rely ka sa imong kaugalingon, dili gid ka mudaog isip usa ka Kristohanon. Daghan kang mga madunggan mga Kristohanon nga, kumusta man brad? Na-backslide ko. Dili man ko nagmadaogon. Usa kana bitong Kristohanon nga way kalipay. Kristohanon nga pirmi pildi.
Nga naman, usahay malimtan nato nga ang atong pagkakristohanon wala tatagae ka ng kaluwasan sa Ginoo aron nga ikaw malig-on. Gitagaan ta sa Ginoo og espiritu aron nga ikaw malig-on. Unsaon man nato pagdawat ning gahom sa espiritu? Fasting. Unsa man ning fasting? Dili feasting ha, fasting. Kanang walay kaon. Si Kristo nag-fast siya og 40 days. Unya gigutom siya. Kini bitong desire nato sa atong kagalingon. At sa iyang time ni Kristo, ang fasting nila pagkaon ra gyud. Mao buti problema pagkaon. Sa atong aron nga time, daghan ka itag mga areas atong kinabuhi nga ginang magfasta. Magfasta sa internet. Magfasta sa Facebook. No? Magfasta sa atong lingaw-lingaw sa sinihan. Magfasta sa pagkaon. Daghan nga area. Magfasta atong barkada. Nai-post ba? Nga imong kuhaon ni mga butang nga imong gikalipay nga maoy sinugdan bitaw sa imong kalipay kung wala galing kani akong mga anak ba ha ingon ako nga anak ha wala internet usa ka oras usibuhaton sa imong mga anak adik ako ang mga anak no kamo wa siguro wa may problema sulayro ninyo mo imong mga Ginoo magfasting ko karong simana ha wala ako'y Facebook wala ko'y Instagram. Unsa kay may tabo sa inyong kinabuhi? Ang uban malutok ba nga subuhaton ako no wa ko'y Facebook? So nang fasting walay pagkaon nag-rely ang Ginoo sa gahom sa espiritu. Dili na to makuha ang gahom sa dili maabot ang gahom sa espiritu sa atong kinabuhi kung wala nato siya inid. Ngano man kita ra man atong kagalingon nga atong buhaton no pero gi-select kita sa Ginoo nga sa atong pagpangalagad sa iya under kita sa gahom sa espiritu fasting mao na nga sa atong church natay fasting twice a week kulang ra na kayo personally naagi tay time nga mag-fast gid ka dili lang sa pagkaon kundi sa mga butang nga pila ka oras ang inyong gigahin sa Facebook so kadlaw pila ka abi nimo ang imong gadget musulti sa imo today naa ka sa imong Facebook 8 hours today naa ka sa YouTube 2 hours grabe no kung tanaw nimo ang imuhang gadget i-record ang tanan nimong use usually by the end of the day you usually use 10 hours mo na nga kita nag-rely ta sa information sa internet. Bisag naay butang sa internet, mutuo na ta. Pero wala ta gipili sa Ginoo rang mo rely ta sa information sa gawas. Mo rely ta sa gahom sa Espiritu Santo. Fasting makatabang sa ato nga mahimong malig-on diha sa Ginoo. Ikaduha, ang pag-ampo. Kada bang pag-ampo nga di ka mag-ampo to kay kinahanglan lang ka og pag-ampo. Kini gi-model ni sa Ginoo no nag-ampo siya kanunay sa diha sa bersikulo sa kuan sa 4:42 mingon ang Ginoo diri mingon si ang Biblia sa pagsubang sa adlaw mibiya si Jesus sa lungsod umiadto sa usa ka dapit nga awaaw. Nag-adto siya sa tanan pagtrabaho niya, muadto siya sa dapit nga awaaw, nag-ampo siya. Sa 5:16, mingon dire, apan miadto si Jesus sa mga dapit nga awaaw ug didto nag-ampo siya. Sa 6:12, Lucas 6:12 no? Luke 6:12. Mingon dire. Miadtong panahona mitunga si Jesus sa ka bungtod aron pag-ampo ug sa tibuok gabi nag-ampo siya sa Dios. Ang atong ehemplo nga si Kristo nagpakita sa ato nga fasting makatabang sa ato nga morelata sa gahom sa Ginoo, sa kusog sa Ginoo. Ang pag-ampo magrelate sa guidance sa Ginoo.
Usahay mo abot ka sa area sa imong kinabuhi nga unsay akong buhaton. Maghimo kag desisyon. Unsay akong pagabuhaton Ginoo. Makuha nimo ang desisyon sa Ginoo diha sa pagampo. Pwede mo ato kasi mga barkada nga, uy bro, unsay ba itong buhaton bro? Or siso ito'y buhaton nato? Or asa ato ka sa AI or sa Siri. 1 plus 1 pila? Pero sa ato nga mga Kristohanon, gipili ta sa Ginoo aron nga mag-rely ta sa power sa Ginoo diha sa atong kusog o sa giya sa Ginoo. Sa pagampo. Naabatay atong mga pangampo diha sa Ginoo. Sa atong kinabuhi, naabata sa first nimo kapag gawas ni pag mata nimo unsay unang buhaton. Ampo o Facebook? Ampo o gadget? So unsa ka ang una nimong buhaton? So kung ang imong buhaton mo ang pagampo, nagsugod ka sa imong adlaw nga ikaw pagagiyahan sa Espiritu sa Ginoo. Kung wala ka magampo, ang tanan nimo pagabuhaton, imo rang kaugalingon nga desisyon. Mao nang asarihang sa tibuok nga adlaw ka magsugod sa pagampo, ang tanan nimong desisyon para lang sa imo. Mahimo kang selfish. Pero kung ang desisyon nimo nagbase diha sa imong pagampo para na sa kahimayaan sa Ginoo. Dahil layo ang kalainan, no? Ang giya sa Ginoo lahi nga mahimaya ang iyang ngalan. Ang imong giya sa imong kaugalingon, mahimaya ang imong kaugalingon. Muna nga sa dihang na mga problema mo sa kinabuhi, dili ta kabaloon sa buhaton nga naman, wala man tay foundation diya sa mga pagampo. Ikatulo, God's Word. Sa dihang gitintal ang Ginoo. Sa dihang gitintal si Kristo. Katulo, kung gutom ka, anak ka man sa Ginoo, buhata kining bato, mahimong pan, mingon ang Ginoo, it is written, man shall not live by bread alone. Biblia diretso. Dili opinion. Sa dihang tintalon ka sa yawa, tintalon ka sa mga sa kalibutan ng mga butang, ang imong gamiton ang pulong sa Ginoo. Si Kristo maghapon, sa gitintal siya, it is written. Gidala siya sa yawa dito, ipakita niya ang kining tanan ni imo ni, gihatag niya ang tanang kingdom, gihatag sa ako. Kung muampo ka sa ako, imong Satanas, Kristo, muampo ka sa ako ning ihatag sa imong tanan. It is written that you shall only worship God. It is written, Biblia gyapon. Ikatulo, dala siya sa taas nga building. Ambak kaingon ng Biblia nga kung muambak ka ang anghel musalo sa imo. Niingon ang Ginoo, it is said or it is written, ayaw tintala ang imong Dios. Siya gali mismo nga si Kristo nga naanay gahom sa Espiritu, wala gamitan niyang gahom, kundi gamit niya ang pulong sa Ginoo sa kumbati sa mga tentasyon sa atong kinabuhi. Sadly lang, ang atong kinabuhi parehata sa kalibutan. Kung natay mga problema, kung natay mga tentasyon, atong gamiton atong kaugalingon, gamiton nato ang mga opinion sa uban mga tao, dili ta mabalik sa Biblia. Kumusta ang atong paghigugma sa pulong sa Ginoo? Love bagid nimo nga makadungog ka sa pulong sa Ginoo. Love bagid nimo nga makadungog ka sa imong amahan. Love bagid nimo nga Lord, gusto na ko Lord early in the morning mubasa ko sa imong pulong aron nga makadungog ko sa imo, nahigugma ko kanimo Lord. Pero love letter sa Ginoo sa imo ba? Excited ba ka nga ang Ginoo mag-istorya kanimo? To rely on the Holy Spirit means na nag-rely ka nga ang imong kaugalingon, imong kuhaan aron madungangan kini sa gahom sa Ginoo. Magampo ka o maminaw ka sa pulong sa Ginoo. Wala diha ang gahom, ha? Ang gahom sa Holy Spirit ang Espiritu sa Ginoo diha sa imong kinabuhi mo'y magagiya sa imo nga mahigugma ka sa pulong sa Ginoo. Ang gahom sa Espiritu mo'y magagiya kanimo nga mahimo kang magampo. Ang gahom sa yawa mo'y musulti kanimo ay nagampo.
Ang gahom saya, wa mo nga, nagbasa sa Biblia. Matubi ka simbahan, minaw lang ka. Nga naman, kung dili ni mo basahon ang Biblia, dili ka makatuman sa pulong sa Ginoo. Kaduha, lifestyle of worship. Si Kristo miadto sa sinagoga as His custom. Si Kristo sa iyang pagkinabuhi, ang iyang pagsimba customary ni siya. Lifestyle of worship atong kinabuhi nato nga kinang worship ang atong lifestyle. Dili lang ka sa simbahan. Worship ka sa Ginoo sa imong work site. Mo worship ka sa Ginoo sa good times and bad times. Worship ka sa Ginoo diri. Nakasanayan na ni Kristo nga mosimba gid siya. Mga ginikanan, kung inyo galing himuon nga optional ang pagsimba, mahimo po na siyang optional sa imong mga anak. Walay option. Ano man, kaya kung naa ang Espiritu sa Ginoo kanimo, kung giselect ka sa Ginoo o mga lagad kaniya, naa kay pagigugma sa pagsimba. Ingon ang Biblia sa Hebrews nga, do not neglect ang inyong panagtigom. Muna siya, usa, no? Atong corporate, kundi ikaw po mismo, personal ni mo nga pagsimba sa Ginoo. No, karon nakasanayan na ako nga, bisan asa ko naagi na worship songs. Nga naman, gusto na ko, puno na akong unang-una sa worships. Lifestyle of worship, dili lang sa Domingo, kundi Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, lifestyle of worship. Kaduha, be able to teach Christ. Unsa man ni si Kristo? Unsa man gigibuhat ni Kristo? Sa iyang gibasa dito sa Luke 4, mingon siya, kining mga butana nga natuman karon. Unsa man natuman? Sa chapter 4, balik ta no? Ingon dire, nagbasa si Kristo si Jesus sa pulong sa Ginoo. Gipabasa siya, mingon siya nga, kining akong gibasa, natuman karon. Do you know who Christ is? Kung ikaw follower ni Kristo, unsa man gid ang mandate ni Kristo? Kaya ang mandate ni Kristo, mapoy mandate nato. Kung unsay trabaho ni Kristo, mapoy trabaho nato. Gitagaan tagahom ni Kristo, aron nga buhaton nato ang trabaho ni Kristo. Wala naman siya. Disipulo man ta ni Kristo. Kung unsa man gid ang atong trabaho. Gipili ta sa Ginoo para sa unsa man. So unsa man gid ang trabaho ni Kristo? 18, 4:18 ingon siya dire, ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Dihugan ako niya aron sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Ang Espiritu sa Ginoo anak nako. Ako gidihugan aron nga magsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Una sa tanan, si Kristo ang iyang trabaho pagsangyaw sa mga maayong balita. Bisan asa sa Biblia, bisan asa siya mo paingon, bisan unsay buhaton kada adlaw, nagsangyaw siya sa maayong balita. Mga Kristohanon, mga sumusunod ni Kristo, ang atong responsibility mo nga magsangyaw kita sa maayong balita. Dili ta magsangyaw sa daotang balita. Usa mang daotang balita. Grabe itong yung nga, ay, way klaro ni mga tawana ba? Wagin mga Kristus kinabuhi. Tanawar lagi, oh. Sig pamalika, sig inom, ha? Mauna sila mga tao nga, supposed to be, atong tagaan o maayong balita. Muna mga tawhana, nga maingon si Kristo nga, sila ang akong sangyawan. Sa mga kabus, nga naman nga, ang Ginoo maingon nga, magsangyaw sa mga kabos. Sabi mo, sa akin mga dato, lisod kayo sangyawan sa pulo sa Ginoo. Nga naman, naang tanan kanila. Wala na sila magkilalan kang Kristo. Sa mga kabos, kung nakaagi mo pagkakabos, kabalo mo. Kabalo ko. Kung kabos ka, nangilhan ka sa Ginoo palagi, no? Sa una, no? Wa ko'y kwarta. Ampo, Lord, wa ko'y kwarta. Ako nang nanutis pa, pag na ko'y kwarta, di na ko ampo. Ano mo ko'y kwarta? Akong problema, mao ni, hatag na akong tithe sa Ginoo. Kuhaan na po lang bilis sa Ginoo sa ako. At tulad ka, usap, pila ko ihatag ani?
Pero wala kay kwarta, Ginoo. Tagay ko panalangin ni Ginoo kay kung imo kong panalangin ng Lord, ako kinang ihatag sa imong kuan baka nang katunga. Ano sa hino na mga pangalagad, Lord? I-bless ko, Lord, ano mga lagad ko sa imo? Ginumingon nga, isang yaw ang pulong sa Ginoo ngadto sa mga kabos. Sadly usahay, kita mga Kristohanon wala ta magsangyaw ngadto sa mga kabos. Nabitoy mga trend karon nga atong isangyaw ang pulong sa Ginoo ngadto sa mga senator o sa mga congressman, sa mga mayor aron nga mahimaya ang Ginoo natay Kristohanon nga mayor. Nabitoy ti pastor nga senador, kurakot magyapon. Ano may unang Ginoo? Ang akong role, ang si Kristo mismo magsangyaw ngadto sa mga kabos. Ngano, mo na nga ang atong care group sa Bisaya, no? Bisaya service ang care group nata sa carpenter. Nga naman naay nang ginahanglan sa Ginoo dagan kayo. Mga palahubog, mga sugarol, mga adik nata nandiha. Mga bugoy. Mo na nga itong atuon, nga naman, mo man ay role sa Ginoo, mo man ay gusto sa Ginoo nga atuon. Suko ang mga tao sa Kristo ba? Sa mga Kristo nga, wala man kamo kung sa amo diri. May Ginoo nga, ako miyanhi para sa mga naisakit. Musangyaw ta sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga lugar nga gikinahanglan ang maayong balita. Amen. Sumuna kamo, kita, kung unsay gihatag sa Ginoo sa imo, ako kang invite. Join us. No? Natay plan this year nga mag-open patag 2 o 3 pa kang lugar nga kuan ka ng mga house church nga para sa pareho sa carpenter. Aron nga masangyaw na to ang pulong sa Ginoo. Ngadto sa mga tao nagkinahanglan. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag o pagpahiuli sa pananaw sa mga buta. Mo gibuhat sa Ginoo. Mga sakit katong naay kanang sudlan sa mga daotang espiritu iyang cast out, katong mga buta iyang ipakita. O sa mga dinaog-daog o sa pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. The year of Jubilee. The year of Jubilee sa Israel mo ni nga every 50 years kung nakautang ka, ibalik sa imo ang imuhang utang. Kung namaligya kag yuta, kung kinsa imong gibaligyan, ibalik sa imo ang yuta after 50 years. Jubilee, nindot kayo no? Kanang bitong design sa Ginoo sa Jubilee ba nga every 50 years ibalik ang tanan. Kung ikaw kuan ka kanang gihimo kang slave, servant ka, kay wala na kay kwarta, in 50 years ibalik ang tanan sa imo. Muna gitawag the year of the Lord, Jubilee. Dili Jollibee. The year of Jollibee, the year of Jubilee. Nindot kayo no? Mo na ang role sa Ginoo. Ako ning role, ang tanan. May kabalo sa adlaw sa Dios. Asa man unsa inyong kinabuhi karon nga naamoy nga wala mo'y kagawasan. Naboy part sa inyong kinabuhi nga ulipon ka sa gahom sa yawa. Ulipon ka sa gahom sa kwarta. Ulipon ka sa gahom sa kana bitong gusto gi ka nga ikaw gid pirmi mapansin. O ulipon ka ba sa mga bisyo? Una kay mga sekreto nga sala. Mga igsuon, ang plano sa Ginoo makagawas ka diha. Ang plano sa Ginoo nga ikaw tagaan niya kagawasan, kalipay diha kaniya. Nganuman gusto ka gamiton sa Ginoo. Aron nga masangyaw ang mga balita. Pero dili ka puding gamiton sa Ginoo pagsangyaw sa mga maayong balita kung ikaw wala makasabot kung unsay maayong balita sa imong kaugalingon. Naay maayong balita sa imo. Gusto ka sa Ginoo nga ipagawas sa prisuhan nga naa ka karon. Mingon Ginoo natuman karon ang akong gibasa. Ako nagsangyaw sa maayong balita. Maayong balita mao ni. Sugod ta sa daotang balita. Romans 3:23, ang tanan nakasala og nahilayo sa Dios. Daotang balita. Kitang tanan daotan ta sa tubangan sa Ginoo. Ikaduhang daotang balita, ang bayad sa sala
Roma 6:23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ang good news mo ni, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga naalamang kang Kristo Jesus. Gibayran ang imong mga sala sa iyang gibuhat dito sa krus. Bisag kinsa ka karon. At tubangan sa Ginoo, walay dako nga sala nga dili mapasaylo. Nga naman iya nang gibayran ang tanan para kanimo makabaton ka og maayong balita. Friend, asa man kinsa makakaron? Imong kinabuhi, naglisod ba ka? Ikaw ang rason man niyan si Kristo. Able to teach. We need to know kung kinsa si Kristo aron mao ni atong isangyaw. Kung dili nato mahibalaan kung kinsa si Kristo o ang iyang role kung sa iyang pag-ani diri ang atong i-preach atong kaugalingon. Dili ang pulo sa Ginoo, kita ra pirmi. Pero ang gusto sa Ginoo nga atong isangyaw si Kristo. Know the scriptures. Basa ang pulong sa Ginoo. Ikaw pat, expect rejection. Sa dihang mga lagad sa Ginoo, i-reject ka sa mga tao nga naman. Normal na, i-reject ka si Kristo. Kita pa. You will be persecuted. Sa Luke 6:22. Mingon dire, bulahan kamo kung ang mga tao magdumot, magsalikway o magbagbulbul kaninyo. Kuyawa, no? Kanang magsangyaw ka sa pulong sa Ginoo, kanang mo magtrabaho ka siya, saan naman ni Ginoo? Gibugal-bugalan ko, Lord. Imo baya kong anak. Baya, ikaw Ginoo, bibirahi, Lord, kay gibugal-bugalan ko. Anak ko sa Ginoo. Inano usahin, no? Oy, anak ko sa Ginoo, ay ko bugal-bugal eh. Pero ang Ginoo, lahi. Bulahan na ka kung ikaw, kung ang mga tao magdumot, magsalikway o magbagulbul, magbugal-bugal kanimo. Bulahan. Binuang ning. Kung di ka mo basa sa Biblia, kung di mo basahon, imong nunaon mga, ako anak ko sa Ginoo, magsangyaw ko sa pulong sa Ginoo, maayong balita, kung kanang nay bugal-bugal sa ko, ay bugal-bugal, maggabaan ka. Anak ko sa Ginoo, Ginoo giutra nimo. No sayno ka na bitong powerful kay ta kay Ginoo, pero lahi ang Ginoo. Unsa ingon si Ginoo? Expected gini mo nga unsa ka? Bulahan ka mo. Bulahan nita. Lord, unsa man ni Lord? Bulahan nita bugal-bugalan. Bulahan ka mo kung ang mga tao magdumot, magsalikway o magbugal-bugal kaninyo. Bulahan ka mo kung sila mag-ingon nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tao. Mo na nga sa dihang mag-witness ta sa carpenter, bisan asa nga lugar, magwali ka sa pulong sa Ginoo, ay, saan na po ni mga portis? Nanapod ni. Biblia na pod. Smile. Ganuman, yun mas Ginoo nga, bulahan ka. Kung dili gali ka bugal-bugalan, murag magduda ta si mo pa-Kristohanon. Wala masuk ko sa imo pa-Kristohanon ka. Murag magduda ta, ano man, basta mo sabi mo kinabuhi. Pero bugal-bugalan ka sa tao, taon na, sa una, palahubog karon na, ambot na lang. Praise the Lord na. Nindot ay, no? Expected na bugal-bugalan ta sa mga tao, ano man, para sa anak sa tao. Bulahan na ita. Sa dihang bugal-bugalan ka sa mga tao, padayon. Sa dihang ibuso na suko ang mga tao kang Kristo. Kay Jesus mga, saan man si Kristo nga muwalipon nga perting muigo man pod? Suko. Gidala siya dito sa tumoy, sa kuan gyud sa pangpang ba, aron ihulog siya. Kuya ko si Kristo, no? Unsa po, naglibo ko, basa ko, gidala siya dito sa pangpang, pero pag abot na sa pangpang, milakaw po siya sa tunga-tunga, walay problema, lakaw lang. Gialaw sa Ginoo nga hawiran si Kristo dalon sa pangpang aron ihulog. Si Kristo gali ihulog sa pangpang, kita pa.
Pero nagpadayon siya pangalagad sa Ginoo. Ning Ginoo nga, di mamumudawat sa ako, taga diri ko. Di mamumudawat sa ako, adto po ko sa ubang lugar. Tungod sa rejection sa mga Hudiyo kaniya, nakabaton ta og kinabuhi nga walay katapusan. Mao na sa atong papangalagad sa Ginoo. Kung naay problema, mangalagad ka sa Ginoo, bugal-bugalan ta sa Ginoo o sa mga tao, padayon sama sa gibuhat ni Kristo. We are selected to gipili ta sa Ginoo nga mag-rely sa Holy Spirit nga natay lifestyle of worship o makatudlo ta, may balot ako kinsa si Kristo unsang Biblia. Unya kung naapo ka sa Ginoo, mangalagad ka sa Ginoo, expected nimo nga bugal-bugalan ka sa mga tao, biyayon ka sa mga tao tungod sa imong pagtuo sa Ginoo. Ug ayaw gyud og hunong kung naay mga problema diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Padayon ta nganuman, kung walay resistance, problema na. Kung naa man gali resistance tungod nangalagad sa Ginoo, we are on the right track. Ang Ginoo magapadalangin ka nato. We are selected, gipili ta sa Ginoo aron ang mga lagad kaniya. Ug mahimo natong matuman ang pagpangalagad kaniya pinagi sa gahom ni Kristo. Ang atong knowledge puffed up. Mo na nga ang Ginoo mingon nga mangalagad ka sa ako, mag-rely ka sa ako. Di ka mag-rely sa imong kaugalingon nga knowledge. Mag-rely ka sa pulong sa Ginoo, mag-rely ka sa akong gihatag sa imong gahom ug kusog pinagi sa Holy Spirit. Ug expected nimo nga ikaw biyayon tungod kay ikaw nangalagad ka nako. Magampo ta. O Dios, salamat ini nga kagabi. Kabuntagon, salamat Ginoo nga ikaw nagapahinunom ka namo. Nga ngamong kinabuhi. Ang tumong mao nga mangalagad kami kanimo sama sa imong pagpangalagad sa una. Salamat sa imong pulong. Sa ngalan ni Jesus. Amen.